74 anyos nga babae nga nag-brisk walking. Isip yang ehersisyo matag buntag na angol. Kini human masaghiri sa usa ka motorsiklo nga milabay sa Cebu South Coastal Road. Aksidente na huli ka. Si Femari Dumabok sa report. Sa kuha sa monitoring sa Talisay City Command Center, makita kining senior citizen nga babae nga naglakaw sa sidewalk sa Cebu South Coastal Road, habig sa Barangay San Isidro. Adunay tulo ka mga tawo nga milabang bisan stop signal pa sa pedestrian lane. Ang 74 anyos nga babae nga anaa sa pipila ka metros ang gilayon gikan sa pedestrian lane. Ang makita usab nga gatan-aw pa sa gadanga-danga nga sakyanan. Apan nagsunod na niini ang blue nga motorsiklo nga kusog ang pagpadagan. Kinsa misuway paunta paglihay sa milabang nga senior citizen. Apan natumba ang senior citizen. Nasuta nga samdan kini siyang batiis o gingong nabalian pa og bukog ang tiil niini. Gikan ni sa ilang panimay, unya iya dining naandan kada buntag nga maglakaw, mag-hiking, mag-walking diha kilid sa Cebu South Coastal Road, anha diha dapit sa may kuan kining sidewalk. Nitabok siya kay adto na pud siya sa pika side. Posible nga wa siya kabantay nga go signal or unsa ba or tungod baka siyang pangidaron kay atong pagkahitabo mingaw ang daan unya paggo pakusog padagan ang mga motor. Mato di Joy Tumulak, hepe sa City Toda, ngas ilang pakisusi nasuta nga naigo ang biktima sa misiwil nga metal sa tambotso sa motorsiklo. Hinuon giabaga sa motorista ang pagpatambal sa biktima. Matod sa Pangulo sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office, Alvin Santillana, nga sukad sa pagsugod sa December, di mo minus sa 5 ilang marespondihan matag adlaw. Okay ra, hapsay ra kayo ang atong Pasko, atong holidays. Pero naalang ni giworry karon ang kaning diri sa atong kadalanan ang mga motorized vehicle accidents kay usual jud mga motor, no? And then sira isa, mag self-accident and then fatal kayo ang iyang consequence ba. Uban ni Marlon Melgazo, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.